Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nining kahaponon, aniya na usab kita nining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa ato nga langitnon nga amahan, nining bag-o na usab nga kahigayunan nga kita makapadayon sa pagtuon, pagpaminaw sa iya nga pulong. Usa ka importante gayod nga ato nga mahibawloan unsa ang iyang gusto ipahimo kanato aron kita magpadayon sa pagsunod sa iya nga kabubuton. Ang pulong sa Dios, usa ka tulumanon nga magahatag kanato sa mga pagtulon-an gikan lamang sa iyang Biblia, sa iyang pulong. Og pinaagi niini nagahinaot kita nagaampo nga ang ato nga mapaminawan ato usab nga magamit gayud sa ato nga inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Hinaot dili lang kita mga tao nga magapaminaw, kundi magabuhat usab sa ato nga napaminawan. Ug mao ka nang importante nga ato nga pagahimuon o pagasundon tungod kay ang Dios gusto gayud nga kita mga kanakan niya o katong wala pa makailakan niya musunod sa iya nga plano kabubuton kay diha sa iyang dalan ana ang kamaayo, ana ang kasadya, ana ang kalipay, ana ang kamaayo ug ang pagapadulngan ni ana mao gayud ang iya nga gingharian dito sa langit. Kung kita dili magasubay sa iya nga dalan, magalahi kita og padulngan ug ang atong maabtan kalaglagan lamang. Busa ato nga paminaw ng iya nga pulong, ato nga pagatun-an ug ato nga paninguhaon uban sa balang espiritu nga mo'y maghatag kanato kusog, maghatag kanato og katakos, maghatag kanato og pag-convict nga kani nga butang ang atong pagahimuon, ato nga pagatumanon ang iyang pulong. Ang pulong sa Dios. O karon nga hapon ang ato nga tema usa na usab ka importante nga tema nga maoy magdala kanato sa pagkahibalo nga ang gihimo ni Ginoong Hesukristo dito sa cross sa makausap pa mao ang iya lamang nga pagahimuon o kato mao ang epektibo o mao ang sufisyente o mao lamang adunay gahom nga makahatag og kaluwasan sa tanang mga katawhan. Sa makausa alang sa tanan. Mao kanang atong titulo karon, sa makausa alang sa tanan. O kanang makausa nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo nga mao iyang paghalad sa iyang kaugalingon didto sa krus sa Kalbaryo, bisan pa sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga maayo iyang gihimo ang tanan nga perpekto
og siya mihalad sa iyang kaugalingon didto sa cross aron mabayran ang atong mga kasalanan, ang silot sa atong mga kasalanan, o kitang mga nagatuog nagasalig kaniya malibre, o katong mga wala pa diha makaila kaniya, inaot nga sila usab makakaplag sa mga pagtuo aron sila usab makabaton sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan tungod kay kini gasa gikan samahan pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios. Og ato nga pagabasahon dinhi ang ato nga teksto og dinhi ginasulti sa Hebrewanon 9. Og atong pagabasahon kining tibok nga kapitulo 9 sa Hebrewanon aron ato nga masabdan kini og usa ka importante nga bahin sa pulong sa Dios nga ato nga makit-an nga ang gihimo gayud ni Ginoong Hesukristo sa makausapa alang sa tanan sa tibuok kalibutan, sa tanang katuigan, sa tanan nga mga henerasyon, kini mao lamang ang epektibo, sufisyente, ang adunay gahom muluwas sa mga kalag nga anaa diha sa sala sa kangitngit na nagapos sa kasalanan, o kita lamang makalingkawas ni ini pinaagi sa atong pagsalig pagtuo kang Ginoong Hesukristo sa dihang kita maghinulsol magabasol sa atong makasalanan o modawat og moila kaniya isip atong mangluluwas o Ginoo. Ako ang basahon dinhi Hebrewanon 9 kapitulo 9. Nan sa pagkatinuod ang unang pakigsabot usab adunay mga sugo sa Dios nun nga pagpangalagad og usa ka balaang dapit nga ania sa kalibutan. Kay dihay usa ka tabernakulo nga gihimo, ang una diin sulod niini diha ang kandilero ug ang lamesa ug ang pangpasundayag nga tinapay nga gitawag ang balaan nga dapit. Og sunod sa ikaduhang tabil ang tabernakulo nga gitawag ang pinakabalaan sa tanan nga may bulawan nga insensaryo og ang arka sa pakigsabot nga gilukop sa paghaklap og bulawan. Sulod niini diha ang bulawan nga kulon nga dunay mana og ang kang aaron nga sungkod nga nanalingsing og ang mga papan sa pagpakigsabot. Ug sa ibabaw niini ang mga kerubin sa himaya nga nagalandong sa lingkuranan sa kaluoy nga mahitungod niini kita dili na makahimo sa pagtagsa-tagsa sa paghisgot. Karon sa diha nga kining mga butanga sa ingon nga paagi giordina ang mga pari miadto kanunay ngadto sa sulod sa unang tabernakulo nga nagatuman sa pagpangalagad sa Dios. Apan ngadto sulod sa ikaduha miadto ang labang pari nga nag-inusara kausa matag tuig, dili nga walay dala nga dugo nga iyang ihalad alang sa iyang kaugalingon ug alang sa mga sayop sa katawhan. Ang balang espiritu niini nagapamatuod nga ang dalan ngadto sa pinakabalaan sa tanan wala pa napadayag, samtang ang una nga tabernakulo anaa pa nagatindog. Nga usa ka hulagway alang sa panahon nga anaa kaniadto nga sa diin gipanghalad ang mga gasa ug mga sakripisyo nga dili makahimo kaniya nga mihimo sa pagpangalagad nga hingpit, ingon nga mahitungod sa konsensya. Nga mibarog lamang diha sa mga pagkaon o mga ilimnon o nagkalain-lain nga mga paghugas o pagtuman nganha kanila hangtod sa panahon sa kausaban. Apan si Kristo ingon nga nahiabot nga usa ka labawng pari sa maayong mga butang nga umaabot pinaagi sa usa ka mas dako ug mas hingpit nga tabernakulo, dili binuhat sa mga kamot nga ang buot isulti dili niini nga tinukod. Dili pinaagi sa dugo sa mga kanding ug mga nati sa baka, apan pinaagi sa iyang kaugalingon nga dugo siya misulod sa makausa ngadto sa balaan nga dapit nga nakabaton sa dayon nga katubsanan alang kanato. Kay kon ang dugo sa mga toro ug sa mga kanding ug ang mga abo sa usa ka bayi nga nating baka sa pagpisik-pisik sa dili hinlo nagabalaan ngadto sa pagputli sa unod. Unsa kalabaw sa dugo ni Kristo kinsa pinaagi sa dayon nga espiritu mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios, naghinlo sa iyang konsensya gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alagad sa buhi nga Dios. Ug tungod niini nga hinungdan siya mao ang tigpataliwala sa bag-o nga pakigsaad aron pinaagi sa kamatayon tungod sa katubsanan sa mga kalapasan nga kaniadto na ilalom sa unang pakigsaad. Sila nga mga gipanagtawag mahimong makadawat sa saad sa dayon nga panulundon.
Kay hain adunay usa ka pakigsaad, gikinahanglan usab ang kamatayon sa tigpakigsaad. Kaya ang usa ka pakigsaad adunay kusog human nga ang mga tao nangamatay na. Kun dili man kini walay kusog samtang ang tigpakigsaad buhi pa. Busa tungod ni ini wala gihalad ang unang pakigsaad nga walay dugo. Kaysa diha nga si Moses nakapamulong na sa matag lagda ngadto sa tibuok katawhan, sumala sa balaod siya mikuha sa dugo sa mga nati nga baka ug sa mga kanding uban sa tubig og sa iskarlata nga balhibo sa karnero og sa hisupo og mipisik-pisik sa basahon og sa tibuok katawhan nga nagaingon kini mawang dugo sa pakigsaad nga gisugo sa Dios nganha kaninyo. Dugang pa iyang gipisik-pisikan sa dugo ang tabernakulo ug ang tanan nga mga sudlanan sa pagpangalagad ug hapit ang tanan mga butang diha sa balaod ginluan pinaagi sa dugo o gawas pa pagpaaga sa dugo walay pagpasaylo. Busa kini kinahanglan nga ang mga sumbanan sa mga butang diha sa mga langit pagaputlion pinaagi niini apan ang langit nun nga mga butang mismo pinaagi sa mas maayo nga mga sakripisyo kay niini. Kay si Kristo wala misulod ngadto sa balaan nga mga dapit nga gihinimo sa mga kamot nga mao ang mga larawan sa tinuod apan ngadto sa langit mismo sa pagpakita karon diha sa presensya sa Dios alang kanato. Dili nga siya maghalad pa gihapon sa iyang kaugalingon sa makadaghan sama sa labaw nga pari nga nagasulod ngadto sa balaan nga dapit sa matag tuig uban sa mga dugo sa lain. Kay unya kinahanglan siya unta sa makadaghan magantos sukad pa sa pagtukod sa kalibutan apan karon sa makausal lamang diha sa katapusan sa kalibutan siya mipakita aron sa pagkuha sa sala pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon ug maingon nga kini katakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay apan human niini ang paghukom. Mao nga si Kristo sa makausay gihalad aron pagpas-an sa mga sala sa daghan o ngadto kanila nga mangita kaniya siya magapakita sa ikaduha nga higayon nga walay sala alang sa kaluwasan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo, salamat ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo. Din kami makapamalandong na usab sa imo nga pulong. Tuyog tumong namo Ginoo nga kami makadungog sa imong nga pulong aron kini magamit sa among mga kinabuhi o mahimong panalangin ngadto sa uban. Ang mga Kristohanon maglig-on, ang mga Kristohanon magtubo o ang mga wala pa diha sa imong nga tiilan nga wala pa mo dawat kang Ginoong Hesukristo sila usab mabag-o pagatagaan nimo sa grasya aron sila makakita sa gikinahanglan nila nga mao ang kaluwasan. Grasya nga mao'y maghatag kanila sa pagtuo o pag-ila kang Ginoong Hesukristo sila magahinulsol sa ilang mga kasalanan. O Amahan, panalangini kami. Panalangini kini mong pulong, walay mahimo kini kung dili ikaw magadala ni ini ngadto sa mga dalunggan o kasing-kasing sa mga katawhan nga nakadungog karon. Inaot nga kini mong paggagamiton alang sa imong kahimayaan. O kini tanan namong ginaampo, ginahangyo, ginasalig dia kanimo uban ang pagpasalamat. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios o karon ato nga pagatukion kining usa ka importante nga bahin na usab sa ato nga pag-ila sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo kanato. Usa ka maayo nga tema kini aron atong mahibaw-an. Dili gikinahanglan nga magabalik-balik ang atong mga sulugoon o mga pangtawag sa Ginoo nga mga alagad niya nga magahimo sa halad diha balik-balik kay sa makausap pa gihimo na kana ni Ginoong Hesukristo. Atong paghimuon lamang nga kita magatuo magasalig. Mao nga gikinahanglan nato nga atong masabdan kini pinaagi sa iyang pulong aron kita makahimo niini og dili kita mawad-an sa maayong pagsabot. Kinahanglan nga ato kining masunod ug ato nga mapatuman sa ato nga kinabuhi aron mahimaya ang ato nga Ginoo. Karon sa atong pagpadayon, ako una nga ihatag kamo ni ining usa ka alawiton, and can it be that I should gain? And can it be that I should gain?
that thou, my God, shouldest die for me. He left his Father's throne above, so free, so holy, infinite his grace, emptied himself of all but love, and bled for Adam's helpless race. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? No condemnation now I dread, I am my Lord's and He is mine. Alive in Him I live in head, and clothed in righteousness divine. Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, shouldst die for me? Ang pulong sa Dios ato nga pagpadayon sa dili pa nako imoon ang mga pag-expound, pagsulti o paghatag sa eksplanasyon niini. Ako sab nga i-greet una ang ato mga kaubanan, ilabi na sa ato nga mga personnel din sa DXMU nga mao gayud ang nagatabang kanato sa pagdala o pag-download o pagpasibya ni ining ato nga tulumanon, ang pulong sa Dios. Og ato usab nga pasalamatan ang mga opisyalis nato dinhi sa Central Mindanao University sa ilang paghatag kanatong luna nga kita makapadayon sa pagsibya sa pulong sa Dios. Sa kaimportante nga bahin nga dili lamang kita nagahisgot bahin sa mga tawhanon nga mga advancement, mga technological, scientific nga mga advancement sa ato nga research din sa university. Usa ka dako nga panalangin sa universidad nga na ang iyang pulong mawali, kay mao kana ang pinakaimportante. Ug usab ato nga pangumustaon ang ato sa mga kaubanan dinhi sa ato nga mga kasilinganan nga dapit dinhi sa Bukidnon, ilabi na ang atong mga kasimbahanan, ang mga missions churches diha sa Golgotha, Bible Presbyterian Church sa Lourdes, uban kang Pastor Warley, o diha usab sa atong Christ Life Bible Presbyterian Missions Church diha sa Impagsugong, ang Pastor Azores, o diha natay Bible study diha sa Bantuanon Lantapan, diha kang Pastor Marvin Mainit. Ug dinhi sa Bukidnon ato kining ginahimo aron mas daghan pang makahibalo sa pulong sa Dios. Dili ta himo og mga pagkompetensya ang ato nga magtinabangay ta aron ana ay daghang mga kalagmakaila sa ato nga Ginoong Hesukristo ug makaangkon sa kaluwasan, no? Kay dito sa langit wala na may mga grupo-grupo dito. Ang ato nga paninguha nga ang tanan makadungog, og sa mga makadungog ang iya nga mga pinili makabaton sa pagtuo og mosunod kang Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios, og sa ato nga pagpadayon ato nga tagaan og pagtagad ang ato nga tema sa makausa alang sa tanan. Ug sa atong gibasa kaganina, gidescribe dinhi ni Apostol Pablo mao kanatong gituuhan, siya mao ang nagsulat ni ining epistle o sa kasulat ngadto sa mga Hebrewhanon, kay lagi ang mga Hebrewhanon kaniadto ni ining pagsulat ni ining gihatag ni Apostol Pablo usa ka mga katawhan kini nga mga Hebrewhanon nga mga Kristohanon nga nagkabalaka, nagkaguol, sila lagi gi-persecute, wala pa man siguro sila pamatya apan ana ang kalisdanan tungod kay gipapahawa sila sa ilang mga lugar, gipapauli sila dito sa Jerusalem, sa Judea, gikan sa Roma, o daghan ang mga kapungot sa ila. Lagi anaaman sila lahi nga pagtuo kaysa unsa ang naa sa mga katawhan. Ug mao kana atong i-expect. Dili kita
lantaw nga kita pag i-welcome sa kalibutan. Ang kalibutan magakasuko gayud sa mga Kristohanon. Nganuman, tungod kay mga Kristohanon nagabuhat sa unsa ang Dios nun, ang kalibutan anaa magasunod sa iya sa yawanon nga mga binuhatan. Busa ang mga yawanon masuko gyud sa Dios nun. O kita mga Dios nun magpabilin di sa pagsunod sa ato nga Ginoo aron kita makahimaya kaniya. Og tungod ni ini nagaplano ang mga Hebreohanon nga mga Kristohanon nga mubiya na lang sa ilang pagka-Kristohanon tungod sa kalisod. Unsa pa may pulos sa ilang pagsunod kang Kristo nga ang ila dayang dalan kalisdanan man. Og dinhi si Apostol Pablo misulat nga gidasig niya sila sa pagpakita nga ang ila kaniadto kanhiay nga pagtuo nga maong Hebreohanon o mga Judaism o ng Judaismo nga pagtuo nga maoy nagagi-describe sa Old Testament nagatudlo nga ang tanan gayo dili lang magpabilin diha sa Old Testament sa karaan nga tugon kundi mo padayon ngadto sa bag-o nga tugon. O kanang pagpadayon dito sa bag-ong tugon mo'y nagpakita nga ang Old Testament ang karaan nga tugon nagpakita nga ang ato nga gikinahanglan mao ang pagdawat ug pangilakang Ginoong Hesukristo. Ang mga gitsugo didto sa Old Testament usa lang kato ka mga pagpakita unsa ang buhaton unya ni Kristo. Ug karon sa pag-abot ni Kristo iyang gihimo kinitanan busa ang mga tawo nga mosunod kang Kristo mo ila kaniya malibre na sa mga gipapahimo nga mga seremonyas ug unsa pa nga mga buluhaton didto sa Old Testament. So dili ikinahanglan mo balik. Ang ilang pagbalik usa ka pag-reject sa Ginoong Hesukristo, usa ka pagbalibad sa unsay gi-offer sa Ginoo, usa ka pagbalibad sa unsay sugo sa Ginoo nga inyong pagadawaton pagasundon sa Ginoong Hesukristo. O kung kamo motalikod gikan kaniya, wala gyud kaluwasan tungod kay ang inyong ginabuhat kaniadto usa lamang ka pagpakita nga aron kamo makumbinser nga adunay Kristo nga moabot nga magahimo nining tanan. Ang inyong gi-offer sa una, ang inyong pagsunod sa una sa seremonya, unsa ang inyong gipahimo sa una, unsa ang inyong ginasunod sa una, unsa mga seremonyas nga inyong ginaplastar, ginahimo diha sa templo kato mga pagpakita usa ka anino lamang sa pagpaabot ni Ginoong Hesukristo. O karon nga naa na si Ginoong Hesukristo siya nang inyong tuuhan. Og karon nga naay kalisdanan dili ka mamutalikod kaniya kay inyong pagbalik unya sa mga kaniadto o kanhiay nga mabinuhatan usa ka pag-deny, usa ka pag-reject, usa ka pagtalikod sa kaluwasan nga gi-offer ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay mahimong walay bili ang inyong ipanghimo kaniadto kung wala ka mo'y pagtuo sa Kristo nga naagihatag na karon sa Amahan. Busa, ginadasig sila. Ug mao bitan nang makita dinhi gi-describe una ni Apostol Pablo unsa ang templo. Adunay mga butang diha. Ug kining tanan nga mga butang dinhi sa tabernakulo, ang kandilero, ang lamisa, ang mga pagpasundayag nga tinapay, kining tanan nga mga balaan nga dapit magpakita o nagpakita kini bahin kang Ginoong Hesukristo. Mao gani nga sa pag-abot ni Ginoong Hesukristo sa pag-anhin niya sa kalibutan ug gihimo niya ang iyang pagsakripisyo sa iyang kaugalingon, kini tanan nga naa sa templo nagapakita og nagatudlo nga siya kini mao ang anak sa Dios. Og sa iyang sakripisyo gipakita usab dinhi ni Apostol Pablo nga siya ang mihimo sa unsay dapat himuon sa tao. Kung sila maghahalad og hayop, magadala og dugo didto sa pinakabalaan nga lugar, kana gihimo na ni Ginoong Hesukristo. Busa magpadayon kamo sa pagsunod. Dili kamo mutalikod, dili kamo mobiya, dili kamo muundang, dili kamo makapuyan, dili kamo magaluya, dili kamo modagan palayo kung dili mo mosunod o mohimo sa unsay gusto sa Ginoo. Ug mao kana ang kanunay niyo pagsalig. Busa gani ato makit-an dinhi human ni hining Hebrews chapter 9 kapitulo 9 o kapitulo 10 gipakita dinhi ni Apostol Pablo ang kapitulo 11 nga mong listahan sa mga bayani sa pagtuo. Kini nga mga tao sama kanato, mga tao sa nga nagakalisod og nagapaningkamot sa paghimo sa unsay angay buhaton apan pinaagi sa pagtuo nga gihatag ni Ginoong Hesukristo kanila. Kini nga pagtuo mo'y nagdasig kanila, naglig-on kanila, hatag og kusog nga sila mo padayon. Og kini nga mga
nga kini nga pagtuo nga gihatag sa Ginoo kanila maong nagahatag kanila og kalampusan nga sila midaog batok sa mga kalisdanan, midaog batok sa mga pagsuway, midaog batok sa mga kaaway ug kita usab karon nga sama kanila nga nakadawat ni ining sa mga pagtuo kay ang pagtuo nga ilang nadawat kaniadto ni Abraham, nila ni Isaac, nila ni Jacob, nila ni Moses, nila ni Joseph, nila ni David, nila ni Solomon, mao gyapon ang pagtuo nga atong nadawat karon. Walay kalainan. Dili ingon nga sila sa una sa Old Testament, grabe gwapo, dagko, grabe kagamhanan ang pagtuo nga gihatag sa Ginoo. Susama maura gihapon nga pagtuo. O kana nga pagtuo mao kana diha kanimo igsoon og nakanako nga kita nga mga nagatuo diha kang Ginoo Kristo. Mo na nga kung milampos sila sa ilang mga sa plano sa Ginoo alang kanila, kita usab sa atong pagsunod kang Ginoo Kristo kung atong tumano ng iyang pulong kita magasunod kaniya ana usab ang kalampusan. Ug mao kini ang gusto niyang ipakita dinhi kaysa makausap pa alang sa tanan gihimo na ni Ginoong Kristo. Busa dili ninyo talikdan ang unsang iyang gihimo. Dili ninyo talikdan ang unsang iyang gihalad. Dili ninyo talikdan ang unsa ang iya nga gisakripisyo alang kanato. Ug mao kini ang katuyuan dinhi sa ato nga paghisgot nining sa makausa alang sa tanan. Ug mausab ni ang katuyuan sa Hebrewhanon nga gusto ipakita ni Apostol Pablo, gikinahanglan nato ang padayon sa pagdagan, pagpadayon sa pagsunod, magpadayon sa paghimo sa mga buluhaton aron kini mahimong balaan nga mga buluhaton diha sa atubangan sa Dios tungod kay kini iya sa Ginoo. Kini nahimo tungod sa atong pagtuo kaniya nga mo'y naghalad alang kanato ug sa ato nga kaluwasan. Iya naghimo tanan. Busa sa atong pagduol, pagdawat kang Ginoong Kristo, nahuman na. Sa ato nga pag-ilag kaniya, naplastar na. Sa ato nga pagsunod kaniya, anaan ang kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mao kana higalang ato nga pagatan-awon karon. Ug tulo ka punto ang ato nga pagatan-awon, I hope mahuman nato kini o kini una nga ang efficiency, ang pagka-epektibo sa iya nga gihimo, epektibo kini sugod pa nila ni Adam ngadto sa katapusang tao nga ipanganak dinhi sa kalibutan. Dili kini nga mas powerful kaniadto niya gamay na sa ato, mao kana gihapon ka epektibo, mao kana ka sufficiente o kana nga eficiente nga klase sa paghalad ni Ginoong Kristo iyang i-apply gikan sa kinaunhan nga tao katapusang tao kita dinhi sa kalibutan karon apil na ana. Ikaduha nga atong tan-awon mao kining iyang paghatag sa paghalad nga para gayud sa tanan. Dili gihalad niya sa mga tao lang dito sa Old Testament, dili po niya gihalad para lang sa nasa New Testament, dili po niya gihalad sa mga katawhan sa Israel lamang, dili po niya gihalad kini sa mga Gentiles lamang, mga Hintiles sama kanato, wala ni niya ihalad para sa mga Amerikano, wala ni niya ihalad para lamang sa mga Pilipino, gihalad kini niya para sa tanan, wala ni niya ihalad sa mga tigulang o wala sa mga bata, gihalad kini niya sa tanang mga kaidaron o pangidaron sa tao, ang tanan nga mo ila mo dawat kaniya mo sunod kang Ginoong Kristo na ginulsol sa ilang mga kasalanan o mo ila kang Ginoong Kristo ilang personal nga maluluwas o Ginoo tanan ang ilang mga kasalanan mapapas mabayran sa gihimo nga makausa nga sakripisyo ni Ginoong Kristo. Dili na kinahanglan mag-usab pa siya. Dili na kinahanglan mo adto pa siya sa cross ug usob. Dili na siya kinahanglan mo naog dinhi usab niya magpakatawo na usab o niya magapuyo ni kalibutan o niya maghalad na usab dito sa cross pabalik-balik dili na human na. Mo bitaw mingon si Ginoong Kristo sa dito sa cross human na natapos na ang tanan. Tetelestai. It is paid. It is finished. I paid it all. Gibayran na ang tanan. Ug mao kana ang gihimo ni Ginoong Kristo busa kinahanglan nga ato kanang pag-asabton na ikatulo na bahin nga atong pagatan-awon karon mao kanang kaluwasan nga hatag kaniya ngadto sa mga taga-tuo kana nga kaluwasan ngadto na gyud kasiguruan sa langit nga iyang giandam kanato. Dili kini nga kinahanglan pa natong dugangan. Dili kini kinahanglan pa nato nga pag-abunuhan. Dili na kinahanglan pa nato nga ato nga butangan pa og dugang nga mga kaayo sa paghanga kwarta sa paghanga donasyon. Dili na gikinahanglan kini ang iyang kaluwasan hangtod na gayod sa kahangturan. Kung ikaw higala, mudawat kaniya aduna ikay
saad nga nadawat nga ikaw pagaluwason niya o ka nga kaluwasan hangtod sa kahangturan. Sama ka na mo mga Kristohanon, ana ka na nga pagsalig. Kung tinuod gayud nga nagatuon na diha kang Ginoong Kristo, ana ka ng kamatuoran sa kasing-kasing nato nga kita adunay lugar na sa iyang giharian dito sa langit. Og ato nga pagpaminawon kining sunod nga alawiton, glorious freedom. Mao kini nga ato nga paminawon karon sa kalawiton, glorious freedom. Once I was bound by sin's calling fetters, chained like a slave, I struggled in vain. But I received a glorious freedom when Jesus broke my fetters in twain. Glorious freedom, wonderful freedom, no more in chains of sin I repine. Jesus the glorious, mighty Redeemer, now and forever, Jesus is mine. Freedom from all the carnal affections, freedom from envy, hatred and strife, freedom from vain and worldly ambitions, freedom from all that saddened my life. Glorious freedom, wonderful freedom, no more in chains of sin I repine. Jesus the glorious, mighty Redeemer, now and forever, Jesus is mine. Freedom from pride and all sinful follies, freedom from love and glitter of gold, freedom from evil temper and anger, glorious freedom, rapture untold. Glorious freedom, wonderful freedom, no more in chains of sin I repine. Jesus the glorious, mighty Redeemer, now and forever, Jesus is mine. Ang pulong sa Dios. Karon ato nga tagan-aon katong gisulti kaganina ni Apostol Pablo dinhi og ingon siya dinhi sa 24. Kung pagkabasahon na, kay si Kristo wala misulod ngadto sa balaan nga mga dapit nga hinimo sa mga kamot nga mao ang mga larawan sa tinuod apan ngadto sa langit mismo sa pagpakita karon diha sa presensya sa Dios alang kanato. Hebreohanon 9:25 dili nga siya maghalad paghihapon sa iyang kaugalingon sa makadaghan sama sa labaw nga pari nga nagasulod ngadto sa balaan nga dapit sa matag tuig uban sa mga dugo sa lain kay unya kinahanglan siya unta sa makadaghan magantos sukad pa sa pagtukod sa kalibutan apan karon sa makausal lamang diha sa katapusan sa kalibutan siya mipakita aron sa pagkuha sa sala pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon og maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay apan human nini ang paghukom mao nga si Kristo sa makausa gihalad aron pagpas-an sa mga sala sa daghan ug ngadto kanila nga nangita kaniya siya magapakita sa ikaduha nga gayon nga walay sala alang sa kaluwasan. So gihimo dinhi ni Ginoong Kristo iya nga iya nga gihatagan na kita og kaluwasan nga nagato iya nang gihimo dito dili nagikinahanglan sama sa mga pari sa Old Testament nga balik-balik dito og bisan pagani karon adunay mga alagad nagaserbisyo diha sa Ginoo nga nagabalik-balik diha sa altar unya nagaisa ni ana nga tinapay ni nga chalice unya nagaingon nga nagsakripisyo na usab si Ginoong Kristo usa ka naka pagpanaway usa ka blasphemous nga gihimo sa tao nga gibalik-balik og offer si Ginoong Kristo human na
Klaro dinhi nga giingon sa Biblia, human na gihimo na niya sa makausa lamang diha sa katapusan sa kalibutan. Dili na siya mo balik dinhi ug dili na nato usbon pa ang unsay nahimo as if kulang to wala niya mahikumpleto o wala niya mahingpit ang iyang gibuhat. Human na gihimo na ni Ginoong Hesukristo. Busa higala kung ikaw mo ilaw mo dawat kang Ginoong Hesukristo, aduna na ikay kasiguruhan. Dili na kinahanglan magbalik-balik ka nga naay mo sakripisyo mohalad alang kanimo, gihimo na tanan ni Ginoong Hesukristo. Mao ka ng ato nga tema dinhi sa sufficiente efficiente sa tanan. Og ato usab ka na makita dugangan nato sa pagbasa dinhi sa Roma aron gyud mapamatud-an nato mao kini ang iyang pulong Apostol Pablo gyapon kini Roma 3 og dinhi 25 sa 26 giklaro dinhi ni Apostol Pablo unsa gayod ang iyang nga gihatag nga katudloanan gikan sa kang Ginoong Hesukristo nga nadawat usab niya ug mao niyang gihatag sa mga Kristohanon dito sa Roma 25 ug 26 dinhi sa Roma 3 mingon siya kang kinsa ang Dios mitugyan aron mahimong usa ka halad. Hinumdumi usa ka halad usara pasiguli pinaagi sa pagtuo diha sa pagtuo walay lain dili pinaagi sa buhat dili pinaagi sa unsay sakripisyo kundi sa pagtuo diha sa iyang dugo sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong alang sa kapasayloanan sa mga sala nga nangagi pinaagi sa pagkamainantuson sa Dios sa pagpahayag ako nag-ingon ni ini nga panahon sa iyang pagkamatarong aron siya mahimo nga matarong og ang tigpakamatarong kaniya nga nagatuo diha sa Dios ug mao kini ang iya nga gihimo. Siya nagpahayag ug imingon siya ako nag-ingon ni ini nga panahon sa iyang pagkamatarong aron siya mahimo nga matarong og ang tigpakamatarong kaniya nga nagatuo. Mao kana pagtuo lamang. Nagatuo diha ni Jesus. So diha sa atong pagtuo gipakamatarong na kita. Sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na naa pa ang kasalanan. Ana pa ang mga kalapasan, ana pang pagkadautan. Dili kana nato malikayan kay ani kita gihapon gisulod nining usa ka unodnon nga lawas nga naa pa puno sa sala ug puno sa kahugaw. Apan sa mata sa Dios nga nagatuo na kita nagasalig kaniya nakita kita niya isip iyang mga kanakan o aduna nay kasiguruhan nga kita moabot didto sa iyang gingharian bisan pa nga naay atong maagian nga mga kalisdanan kalapasan kasalanan og iyang giingon nga as long nga kita magapangayg pasaylo sa atong mga sala andam siya mo pasaylo niini ug mao kana atong kapasalamatan kaniya. Nakahibalo ang Dios nga kita makalapas gyapon, nakahibalo ang Dios nga kita makasala gyapon. Mao nga nagaingon siya sa panahon nga kamo i-convict sa balang espiritu nga kamo nakasala, duol kamo pangayg pasaylo, i-confess ninyo kanako o ako anda mo pasaylo sa inyong mga kasalanan. Mao kanang gihad saad sa Ginoo. Mao nga kita nga mga nagatuo kaniya ana nga kasiguruhan tungod kay iya na gihimo ang pagpakamatarong. Iya nang gibayran dito sa cross sa Kalbaryo. Dili na kinahanglang dugangan sa tao. Sa makausapa, gihimo na niya tanan. Busa higala, dili kita mga tao nga human, makasala tao niya pag human, maghimo na punta, kinahanglan ato ning tarungon, aron makabayad ko sa akong sala. Ako ning himuon, aron makabayad ko, ako mo hatag o kwarta, aron makabayad ko, ako mo halad ni ining mga precious nga mga butang, mga bililon nga butang, aron mabayaran ang akong mga kasalanan. Dili pinaagi ni ana. Gihimo na ni Ginoong Hesukristo na human na. O kinsa katong mga nagatuo nagaila kaniya dili kini mga tawo nga moingon nga total gibayran na bitaw sa Ginoo magpakasala pa ko. Aka na usab nga kinaiya. Sa usa ka tawo nga aduna pay plano magpakasala, ana pa siya ni anang gugma sa paghimo og sala, ana pa siya ang iyang gusto, iyang desire, ang iyang kahigwaos sa paghimo, ang iyang mga damgo, ang iyang tinguha sa iyang kasing-kasing mao gyapon ang pagpakasala. Wala pa gid siya tinuod makapangayg pasaylo sa Ginoo. Wala pa siya magahinulsol nini. Kaya ang tao nga nagahinulsol nagadumot na sa iyang kasalanan. Ang tao nga nagahinulsol nagakasuko na sa mga sala o sa kalapasan nga iyang gihimo. Ang tao nga nagahinulsol dili na gusto mo buhat nini. O bisan patuod nga kita mabiktima sa kaaway, kita gyapon mailad sa kaaway, kita makahimo niya ng mga salaa, kita magabasol, magahinulsol, magahilak o magahangyo sa Ginoo. Lord, pasaylo ako na usab na buhat ang usa ka sala nga dili na unta ang himuon.
Wala kita magaplano, magakalipay, muhimog sala. Sa panahon nga kita makasala, na usab sa unsay atong ipangayo pasaylo kaniadto, muduol kita sa paghangyo. Lord, imo na akong ipasaylo kaniadto, nagduol na usab ako kanimo, mangayo ako pasaylo aron imo ako nga matagaan na usab ni ining pagpasaylo, kay ikaw nagaingon nga ikaw andam mo pasaylo sa mga tawo nga muduol kaniya sa pagpangayo niini. Adunay mga katawhan, adunay grupo karon sa mga tawo nga moingon dili na kita mga ipasaylo. Usa ka nakadako nga pagpanghimakak sa pulong sa Dios. Ang ilang gibasihan ang ilang nga mga kaugalingon nga pangunahuna, ang ilang pangwinta. Kay ngano kuno mga ipatagpasaylo nga gipasaylo naman tayo ni Ginoong Hesukristo kaniadto. Yes, tinuod na siya. Apan nagsugo usab siya nga kada panahon nga kita makahimog sala, mangayo tagpasaylo. Kay walay Kristohanon o walay balaan nga tao nga magakalipay sa paghimog sala. Dili lang ikaw mo ingon nga salamat Dios, salamat Ginoo kay imo na kong ipasaylo sa una, himo na pud ko ron. Salamat Ginoo kay imo na kong ipasaylo sa una, himo na pud kong sala karon. Dili ka na mao ang pagabuhaton sa tao nga tinuod kayo nakaangkon sa kaluwasan. Kay ang tao nga naagi bag-o sa Ginoo nga ang balang espiritu nga gabuyo kaniya naagi ang pagbasol, paghinulsol sa iyang mga nabuhat og kana moy ato nga mahimo aron kita mo balik duol sa Ginoo og sa ato nga pagduol kaniya magkuha kita kusog o kabaskog dugang kadasig sa ato nga pagsunod o paghimo sa mga balaanon nga butang aron paghimaya kaniya. Hinumdumi mga higala, dinhi giklaro ni Apostol Pablo nga kita iya nang gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Ug ang iyang paghimo kanato nga matarong kausa lang. Dili ka na kinahanglan nga usbo na pod. Ay nakasala ko, magpakamatarong na usab ko. Gipakamatarong na kita niya diha sa iyang atubangan. Sa panahon nga kita magkasala, mga itagpasaylo. Iyatang pagahilimpiyuhan. Apan kita sa iyang atubangan, anaa na ang pagkamatarong tungod sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Kay ang pagtan-aw sa Ginoong Amahan kanato dili base sa unsa atong mga ginabuhat, kun dili base sa unsay gibuhat ni Ginoong Hesukristo alang kanato. Ug mao bitaw nga kita nakit-an na niya gipakamatarong tungod kay ang iya nga matarong anak mauna ang nagasalipod kanato. Siya na ang nagatindog diha sa tubangan sa Dios ug ang nakita sa amahan maong pagkamatarong sa iyang bugtong anak nga kita nga nagpasalipod kaniya gihimo niyang matarong bisan pa sa mga experiences nato din sa kalibutan nga mga butang usahay kita mahulog gayud sa kasalanan apan naa sufisyente ang iyang gihimo hangtod sa kangturan makahatag kini og pagkamatarong. Busa ang iya nga sakripisyo alang sa tanan. Mo atong gibasa nato kaganina. Natong basahon usab dinhi sa Roma 6, no, ibinga to sa 10, og mao kini ang idea dinhi nga si Ginoong Hesukristo mao gyud ang all sufficiente nga nagahalad sa iyang kaugalingon aron kita dili lang nga mahimong matarong kundi kita usab sa tubangan niya limpyo na gayud og angayan mosulod sa iyang gingharian. Dinhi sa 9 o 10 dinhi sa Roma 6 ato nga pagbasahon din mingon ang pulong sa Ginoo Romans chapter 6 verses 9 and 10 mingon ang pulong sa Ginoo nga nahibalo nga si Kristo ingon nga nabanhaw na gikan sa mga patay dili na mamatay pa. Sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon dili na kinahanglan pa siya nga mohalad na po siyang kaugalingon sa cross kay dili na siya kinahanglan mamatay. O dili na siya mamatay pa o usob. Nga naman, sa diyang gibanhaw siya, na siya lawas nga, glorified, resurrected body. O dinhi ingon ang kamatayan wala nay gahom ibabaw kaniya. So wala nay glain pa nga himong sakripisyo sa Ginoong Hesukristo. Dili na siya mosakar pud sa cross magpakamatay kinsa tong mga wala pa diya, kinsa tong mga nakasala na pod, magpakamatay na pod ko para sa inyo. Unya naa na poy naghimo ugma mobalik na pod ko sa cross. Dili na kinahanglan kay dili na siya mamatay, human siya gilansang sa cross na matay o gilubong sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Anaa na ang kinabuhi nga walay katapusan nga na siya Dios man pero ang iyang pagkatao naa mulungtad na hangtod sa kangturan ug mao na nga ato siya makita dito sa gingharian sa Dios o kita anaa na ni ana nga kasiguruhan kay diha dinhi sa kapitulo 6 10 kay diha nga siya namatay ngadto sa sala sa makausa apan diha nga siya nabuhi ngadto sa Dios. Kausa na niyang gihimo ni sa makausa pa.
Mao ni ang gusto nato nga masabtan karon mga higala o mga igsoon. Sa makausa lang iyang gihimo. Og sa makausa iya nang gihimo og nahimo. Giperfekto, gihingpit na niya ang paghimo og mao na kita aduna nay kasiguruhan sa mao nga kaluwasan. Wala nay lain pang atong pagasaligan. Busa kung kita nakatuo nagadawat kaniya na nakita ni anang pagtuo, ana kinang paglaom, ana yang pagsalig ug dili nang kinahanglan atong buhatan pa og unsa nga maka-contribute para sa mao nga kaluwasan. Apan mao kini atong tan-awon usab ug mao ni akong ipahinumdom kaninyo nga sa kasiguruhan nga ang gibag-o o gihatagan og pagtuo ni Ginoong Hesukristo nga mao nagsalig na kaniya aduna nay bag-o nga kinabuhi. Ug ato kini tan-awon karon sa ato nga padayon unya human ning usa ka lawiton nga ato sa paminawon, safe in the arms of Jesus. Safe in the arms of Jesus. Safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Hark, 'tis the voice of angels, borne in a song to me. Over the fields of glory, over the jasper sea, safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Safe in the arms of Jesus, safe from corroding care, safe from the world's temptations, sin cannot harm me there. Free from the blight of sorrow, free from my doubts and fears, only a few more trials, only a few more tears. Safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Jesus, my heart's dear refuge, Jesus has died for me. Firm on the rock of ages, ever my trust shall be. Here let me wait with patience, wait till the night is over, wait till I see the morning break on the golden shore. Safe in the arms of Jesus, safe on His gentle breast, there by His love o'ershadowed, sweetly my soul shall rest. Ang pulong sa Dios o ato nga napaminawan kaganina, safe in the arms of Jesus. Sinuod. Ana gyud ang kasiguruhan. Dili na kita mabalaka, ana na kita sa mga kamot. Ana na kita sa mga bukton sa ato nga mangluluwas. Busa na di na kinahanglan nga mo kabit pa ka, siya na ang nagkupot sa imo o siya nagkupot sa ato. Mao ka ng ato nga dako nga pasalamatan.
Og ato nakit-an kaganina sa makausap pa, iyan ang gihalad ang iyang kaugalingon, efficiente nga iyang gihimo, ang pagkalimpyo, ang pagluwas, iyang gipakamatarong kita, og human niya na gihimo niya siya nabanhaw, human sa iyang kamatayon, og anaa na dili na siya kinahanglan pamamatay pag-usab. Og dili na siya kinahanglan maghadto sa cross aron magpakamatay pag-usab, pagbayad. Nahuman na, gihimo na niya. Iya na kita nga gipakamatarong. O sa dihang iyat ang gipakamatarong, dili na nato kinahanglan pang dugangan aron kita mahimong matarong sa iyang atubangan. Apan tungod kay iya kitang gipakamatarong, ana nang kinaiya nato sa ugugma sa paghimo og matarong. Sa ato pang mga batarong nga butang, mga maayo nga butang, mga sakto nga mga buluhaton, ang mga buhat nga maayo matarong, dili na kini gidugang nato para kita makaangkon sa kaluwasan, kundi mauni ang kinaiya sa usa ka tawo nga gipakamatarong. Mao bitaw nga ang usa ka tawo nga tinuod gyud nga giluwas diha ni Ginoong Hesukristo, dili gyud nimo na may limod nga maghimo na gyud siya matarong nga mga binuhatan. Ang iyang gihimo nga matarong nga binuhatan, dili niya na gihimo aron siya maluwas og madugang didto sa unsay gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Wala kanay pulos, dili kana makaluwas kaniya, giluwas na siya. Apan kita nga mga niluwas niya, anaa ang gugma ng kasing-kasing, ana ang pagsunod, ana ang kahigwaos, ana ang desire sa atong kasing-kasing o kinabuhi nga mohimo og maayo nga naman mao na ang atong kinaiya, gibag-o na kita. Gibag-o na kita. Mo na sa katapusan nato dinhi nga bahin, anaa gayud ang atong pagkasiguro sa kaluwasan to the uttermost. Mao na ang ingon. Unsa man ang to the uttermost? Ngadto sa walay dili na ito masukod. Ngadto na gyud sa panahon nga kita pagadalhon niya. Iyang gihimo nga sufficiente. Iyang gihimo kini para sa tanan. Iyang gihimo hangtod sa kahangturan, sa makausa lang. Sa makausa lang. Mao ni gusto nato nga ipakita dinhi mga kaigsuonan, og nang hinaut ako nga ato nang masabtan. Dili na gikinahanglan pang balik-balikon ang paghalad ni Ginoong Hesukristo. Kausa lang. Gikinahanglan lang nato nga tininuod gyud ang atong paghinulsol sa atong mga kasalanan ug miila kita mudawat kaniya isip atong personal nga maluluwas og Ginoo. Ilhon nato nga kung wala kitay Kristo, siguro kita dito sa kalayo sa impyerno. Ilhon nato ang gibuhat niya dito sa cross sa makausa lang, mao na ang perfecto hingpit nga bayad sa tanang mga kasalanan nato. Dili lang ako imo kundi sa tanang mga tao gikan sa panahon ni Adam hangtod sa katapusan, bisan asa nga lugar ning kalibutan na kung sila midawat ng Ginoong Hesukristo, bisan unsa nga henerasyon nga sila miila ni Ginoong Hesukristo, maora kana gihapon nga kaluwasan gikan ni Abraham hangtod kanimo karon higalaw sa sunod pa nga mga Kristohanon, kana nga gihimo ni Ginoong Hesukristo mao na ang sufficiente nga mo'y naghatag kanatog kaluwasan o kini sa tanang henerasyon o kini hangtod sa kita mauban niya dito sa iyang gingharian sa makausa lamang nga gihimo kini ni Ginoong Hesukristo. Dili na gikinahanglan pa nga dugangan o pagsakripisyo. Musa gani dili na dili na nato na pangitaon pa ang mga klase sa mga grupo simbahan nga magahimo niini. Usa kana ka blasphemous, usa kana ka pagdaot sa ngalan sa Dios. As if ang gihimo ni Ginoong Hesukristo kaniadto kulang, dili kompleto, wala niya mahimo ang insakto, wala niya mahingpit ang iyang gihimo, busa gikinahanglan nga himuon na usab karon. Dili kana usa ka na kapag pakaulaw, pagyamid sa gihimo ni Ginoong Hesukristo, usa ka pagdaot sa iyang gihimo, nahimo na humana niya ang tanan. Busa kita nga mga Kristohanon, mapasalamaton kita. Tungod kay sa makausa lamang iya kanang gihimo. Ug mao kanang gahom sa iyang sakripisyo tungod kay siya Dios og tao. Dios siya nga mihimo sa tanan ug mihatag sa gahom sa maong pagpasaylo kanato, apan tao siya nga may representar kanato kay dili kay kinahanglan pag-ayo, gikinahanglan gayon nga usa ka tawo ang mahimong sakripisyo didto. Mga higala, sa makausa lamang gihimo na ni kini ni Ginoong Hesukristo. Sa kaayo nga gibuhat sa ato nga Dios, gihalad niya ang iyang kaugalingon nga anak aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan.
Ipuyo siya dinhi para kanimo ug kanako. Nganong ato siyang pagatalikdan. Ang mga Hebreohanon kaniadto nagapanginguha nga muling kawas sa mga kalisdanan. Ang mga Hebreohanon nga mga Kristohanon nagpangita og maayo o sayon nga pamaagi sa pagkinabuhi nga dili under sa kalisod, persecution o ban pa nga mga kalisdanan. Dili kini mo ang dalan sa mga Kristohanon. Ang dalan sa Kristohanon mingon si Ginoong Hesukristo sa mga tawo nga nagapas-an sa cross o nagasunod kaniya. Ang dalan nga Kristohanon mao kana ang dalan ni Ginoong Hesukristo nga mao ang pagpuyo ning kalibutan na nga nagpaubos na ang kapobrehon apan iyang gihaldan iyang kaugalingon dito sa cross aron kita mapasaylo sa atong mga kasalaanan. Usa ka dalan nga puno sa pag-antos, usa ka dalan nga puno sa kakapoy, usa ka dalan nga puno sa kasakitan apan iya kining gihimo para sa atong kaluwasan. Kita usab nga may sunod kang Ginoong Hesukristo, dili kita maghimo sa kadisdanan ug mga daghan pang makapaitan aron ta maluwas apan gihimo nato kini tungod mao kini dalan nga maghatag kanatong paghinumdom kang Kristo kanunay nga mao kini ang gibuhat kanato. Kay kung ana kita sa kahayahay, ana sa kadato, ana sa kamaayo, kahamugaway sa pagpuyo, makalimtan nimo ang Ginoo. O mo kanay nahitabo karon nimo higala o uban pa karon nga naminaw nga walay Kristo sa ilang kinabuhi. Abi nila og kamaayo sa kinabuhi mao na kana ang maayo sa kalibutan nga ilang gipuy-an. Wala kanay paglaom nga pagaadtuan kung ikaw dili mo dawat mo ila kang Ginoong Hesukristo. Busa ang sa makausa lamang iya nga gihimo. Sa makausa alang sa tanan. Namatay si Ginoong Hesukristo para kanato. Gilubong na banhaw, misaka ngadto sa langit, ug siya mobalik dinhi aron sa pagdala kanato ngadto sa iyang giharian. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon kami nagapasalamat ni ini nga kahaponon nga imo nasab kami nga gitagaag higayon. Hinaot Ginoo nga imong gamiton ang imo nga pulong ngadto gayod sa mga singkasing sa mga naminaw. Hinaot nga dili kini masayang ug nagampo kami nga kini Ginoo imong paggamiton ngadto sa kadayganan kay mayan sa imong ngalan bisan pa sa kaluwasan sa mga katawhan nga wala pa makaila kanimo ug paglig-on sa mga tawo mga Kristohanon nga nagasunod ug nagaila na kanimo. Tuguti Ginoo nga kini imong pulong magabag-o gayod og daghan nga mga katawhan. Hinaot nga kini imong paggamiton aron adunay mga kalagnaw sab makaangkon kanimo makahibalo sa imo nga gipahimo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Din sa makausa lamang alang sa tanan, siya nagbayad sa among mga kasalanan. Kining tanan namong giampo, gihangyo, isalig diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas og Ginoo. Amen. Kapitulo